saad, kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisalmutan ta, na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaruya, kay katabang tasya, nga magpasan sa atong mga dala. Pagkatamis sa iyong saad, kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisalmutan ta, na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, nga magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisalmutan ta, nga may kusog sama sa agila. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong buntag, mayong pagig-uban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato dining adlaw, og padayon nga nagbantay na nalipod og nangulo sa matag usa. Sa atong panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Ang magpabiling, amahan namo nga Dios nga magkakagahom, Dios nga mao'y nag-uban sa tibok kagabhion nga kaming tanan na mahulay. Padayon mo kaming giatiman o gibanan, padayon mo kaming giproteksyonan. Og niya kami o Dios nagmadaugon, nagmalampuson sa mong pagpamahulay. Di nagkabato na usab og bagong kusog, bagong adlaw og bagong panalangin nagikan kanimo. Aron kami magkapadayon sa pagkinabuhi, sa pagbuhat sa mga buluhaton nga imong gisalig kana. Amo na usab nga isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi, ang among kasing-kasing, among nauna dumalahas sa imong mga pulong. Pahinomdumay na usab kami sa mga pulog mensahe nga among nakatunan sa diha nga imo kaming gitudloan o gidasig gilig-on sa among pagtuo kanimo. Iblis na usab kami sa imong mga pulong nga amo karong madunggan amahan, kay nanginahanglan gid kami sa mga mensahe. Ang imong mga pulong among kinabuhi, among kadaugan, among kabaguhag kaluwasan. Bos ayaw ilayo ang imong mga mensahe sa matagusan namo kinabuhi. Dumalahi noon ang among kaugalingon sa imong mga pulong. Iblas Ginoo nga kami magmalampuson, dili lamang kutob sa pagbasa o pagpaminaw, kundi sa pagbuhat ining tanan. Salamat o Dios imong tabang tubag sa mga pag-ampo. Amo kang daigon,
halaran, alagaran, pasidunggan. Kay alang lamang kanimo nga mong kinabuhi. Ang mga pagdaay, pagpasalamat, alang lamang kanimo. In Jesus' name. Amen. Og amen. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Maulan nga kabuntagon. Maulan nga kabuntagon kanatong tanan. Kasing mahinang punon sa pagpadayag. Wala lang nako wala lang nako ion ang ato ang FM station tungod kay maulan o niya dag-om. Dili nako mamonitor ang kilat o dalugdog sa gawas tungod kay ako ang pamilya, akong mga anak wala pa na nagtulog pa kay dugay makatulog magabi kay naapod sila'y buluhaton ilabi na gyud sa pagbasa. Sa ato karong nga panag-uban dunay mensahe o pangutana nga ato karong hisgutan nga ang bala ang kasulatan maoy mutubag ni ining tanan. Na mo'y mga pangutana pwede ra gyud nga ipabot diri sa atong programa. Pinaagi sa akong account Gideon Candelario. Katong na ay mga pangutana mahitungod sa pagpuyo nato sa kalibutan. Pwede ra gyud ninyong ipaabot pero diri ra sa ato ang akong account Gideon Candelario. Kaya ako ra nang mabasa. Doon na tayo listeners, igsuon diha sa Ginoo nga magpaabot og pangutana og mauni atong tagaan og pagtagad. Nya pwede ra gyud kaayo nga inyo pong ipaabot ang inyohang mga tambag, mga pagdasig, mga pagmaymay. Pwede ra gyud nga inyohang ipaabot diri kay sa inyohang paghimo niini dako kay nang nagkatabang sa atong igsuon og bulahan ang nagtabang kay maunay gipangita sa Ginoo ang matinabhangon dili lang sa mga butang kundi sa espirituhanong bahin sa atong pagpangalagad ang atong espirituhanong bahin nanginahanglan sa pulong sa Ginoo, nanginahanglan og pagmaymay, pagtambag sa mga pulong nga gikan sa Dios. Kay katabang tasya nga magpasan sa atong mga dala. May buntag mayo nga pakiguban ni Sister Gingging Simpron. Good morning. Good morning ni Pastor Dante Rois. Maayong buntag nimo diha Pastor atong igsuon nga nanukad sa liluan. May buntag maayo nga pagpaminaw. Good morning, good morning, good morning. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanan. Kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa mayong pakiguban ni Pastor Mahilom Carmen Mahilom Bantigi nga nanukad sa Sudlon 2. Good morning ni Maria Victoria Pires Ancot. Good morning, ang Dios magpanalangin. Si Brother Ruel Sanipa. Good morning Brother Ruel. Kumusta mong tanan, ang Dios magpanalangin. Kita-kita ta karong bulana sa Mayo 30. Ang Dios magpanalangin o magtagbo ka natong tanan. Ato ragyo nga buhaton ang pagkamalipayon kay maunay makahatag natog maayog panglawas. Likayan ang mga butang, mga panghitabo nga makapaguol. Likayi ang mga taong makapaguol nimo. Pastor, ang ako ang bana may makapaguol, ang akong anak, ang akong ginikanan, ang akong igsuon, ang akong asawa. Likayan ako ni sila. Imo man ang commitment ang guwantaha. Nakigsaad man ka anas Ginoo, ayaw kalimti tong imong saad nga sa kasakit sa kalipay kalisod humugaway mag-inunungay. Unya karon mangutana ka unsa god. Enjoy lang kita mga kaigsuonan, laygon ang Dios. Maayong buntag ni Tatski Maluluyon Inok. Oy maayo kayo kay Maluluyon, dalaygon ang Ginoo. Good morning, good morning, good morning ni Sisa Anina Manunan. Good morning Pastor. May buntag nimo diha Sisa. Ang Dios magpanalangin, ang Dios mag-uban kanimo.
Doon na tayo tagaan o pagtagad mga kaigsuonan, Kay katabang mga pangutana nga gikinahanglan nga tagaan nato og katinawan sa balaang kasulatan. Sayaw o sayaw Unya ako ra gyung gidasig nga matag usa nga pwede ra gyud mo nga mo paambit sa inyong mga tambag, mga maymay, mga pagdasig. Ayaw ra gyud po nang makapaloya. Kanang mga kapadasig anuman mga kaigsuonan kay matud pas Biblia kung gusto kang unsay gusto nimo nga buhaton nimo buhaton sa mga tao diha nimo buhata ngadto nila, ikaw mo'y muunag buhat para buhatan sad ka. isa imsaan Pero dunay mga tao nga magbuhat nimo bisag wala nimo buhati ni ana. Lipay sa kasigan Dunay mga tao nga magbuhat og dili maayo bisan pug maayo ang imong gihimo. Uamahan Pero bisan og gibuhatan kag dili maayo sa mga tao katapu nga sa mga taong gihimuan nimog maayo, ipadayon ang pagbuhat og maayo. Nagway Kay ngano man sayaw sa unahan ikaw ra gyud gantihan og balosan sa Dios nga atong gilagaran. Salutan ta Kamay Good morning, maayo nga pagpaminaw. Nakainom na bag init nga tubig? Inom-inom sad mo ininit nga tubig nang mainom ra gyud maladok, okay ra gyud na makatabang na ninyo. Bayo nga pagpaminaw sa tanang mga Ormoriple, kumusta mo? Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanukad sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Siyempre ato mga kaigsuonan sa gawas sa nasod nga Moriple sa ato nga programa. I declare blessing. pagkatamis sa insaan Kanunay natong pasalamatan ang Dios ug kanunay natong pasidunggan ang Dios kay adlaw-adlaw kita gipanalanginan. Sing Kana mahinang makamatatag sayo mga kaigsuonan o niya nindot kay ato paminaw kay nakatulog yun ta. ang sinugdanan ugang Dako na kay nang panalangin sa Ginoo sa ato imong Nakakaon tag insakto, nakabistis tag insakto, nakatulog tag maayo. Kana resulta na sa ato pagpangalagad kaniya. suta sa Kay kung wala pa ta mga lagad mga kaigsuonan, lahi gyud ang atong kahimtang kaniadto. agila Kabantay ka nga kaniadto perting gubuta, perting pagkalisura. O niya, perti pong pagka na magpasan sa muka mga kaigsuonan, di kay katulog. Pero karon makatulog ng insakto. Tungod na sa imuhang pagpamati, pagpaminaw, pagbasa, o pagtuman sa Biblia. agila May buntag ni Inday Dorlin in Gabutin-Say. Salamat sa Ginoo Pastor, naka-live di ay ka. Nag-reply ko nagsang live mo gabi kay wala ko'y maayong signal. May buntag ni mo diha Sister Inday Dorlin in Gabutin-Say. Maayong buntag ni New Edgar Sumampong. Good morning ka na tong tanan. sa atong mga alala nga magpas Dalaygon ang Dios nga mga panalangin kanimo akong kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa. I-share lang yun na sa imuhang kailag higala para ang imong mga kailag higala makadungog makabati no sab sa pulong sa Ginoo. insaan Labi na sa atong hisgutan karon nga mga pangutana. Pero kung doon na mo yung mga pangutana, pwede rin yun ipaabot diri sa atong programa. unong sa pagpa Si Sister Bilin Largo, good morning. ikaw ang Hapit po doon sa panagsa. ang sinugdanan ugang katapu May buntag, mayong pagpaminaw day Bilin o Sister Bilin. sa larawan o panagway mo sayaw mo luksuta sa lumbangan Maayong pakiguban ni Bilin matod pa request og kog kanta. agila Niya iya dahil sumpayag milagroso. magkaruya Ato taganog pagtagad mga kaigsuonan ang inyong mga awit makalangit. Mga awit makalangit nga gusto ninyong madunggan diri sa atong panag-uban. Ato nang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kos Ginoo. Awit makalangit milagroso. Ato ning tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Niining taknaa atong madunggan ang gusto ninyong mabatian. Good morning ni Felisa Lopez. Good morning Pastor Gideon. Ug sa tanang nagsunod, God is good all the time. May butag ni mo diha Sister Felisa.
Musta mo ni ining kabuntagon ako nagtuo nga ang pagkamapahiyumon kanunay ninyong maangkon. Si Bilin Largo o kasaligan pastor. Salamat kay sa imong pagkamakugihon nga naga-request diri sa atong programa. Si Inday Dorlin Ingabo Tinsay, salamat pastor na anak kadiha sa anniversary sa Shiny FM ron kay nag-live. Di apa ko diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, napagkus Malabuyok. Wala ra ko mo sayo kay ulan man, kusog kay ulan. O niya wala lang kay nako patingugang ato ang FM station kay ulan. Nya di po ko ka patingog karong adlaw kay mobiyahe masad ko karon. Murag unyang gabi unyang hapon ko makaabot didto kay layo man gyud pod nga biyaheon. Sa ato karon nga panag-uban do na ra koy tagaan og pagtagad pangutana o niya para inyohang hatagan og nindot nga mga panghuna-una, hatagan og nindot nga mga mensahe makapadasig makapalig-on ako ning basahon o niya ako ra gyud mo nga hangyoon nga inyo pong ipaabot diri atong programa ang inyong mga tambag sumala pod sa balaang kasulatan, sumala sa Biblia mga igsoon o kaha sa inyong mga nasenatian pwede ra gyud kaayo mo nga mo tambag. Dili na ko hisgutan mga kaigsuonan ang iyahang ngalan kay mauni ang ihang hangyo diri sa atong panag-uban. Ako ra ni siya nga tagaan og ngalag Dudong. Matod pa dinhi ni Brother Dudong dili tinuod niya ngalan. Bless morning Pastor Gideon. Og maayo kanunay ang buhing Dios Pas. Pwede ko magpatambag nimo ani man god ni Pas na ako'y baligya mga panapton o mga uban pa unya 1 year na ko kapin sa akong pagpamaligya sa akong negosyo karon unya naay nihangyo nako nga akong rekusyon siya aron pod makapamaligya daw siya parehas sa akong baligya. So akong naluy-an pas kay igsuon raman sa pagtuo. Oy, igsuon ra gyud sa pagtuo, no? Akong gipasulod, gipadiler nako siya. Tas ana man siya nga lahi daw ang sityo ihang pwesto sa ihang mama dapit. Naunsa ba karon nga pila na kabulan ang ihang pagpamaligya gidalaman niya diri sa amoa? Pas. Mangayo lang kog advice nimo Pas. Angayan bako mo undang ani kay siya na lang. Diri pero ako nagpasulod niya sa pagpamaligya. Grabe naman siya Pas. Kay older sa akong customer Pas iyamang pangkuhaon dadon sa amo ang supplier. Og Pas ayaw lang i-mention ako ngalan kung pwede. Ug daghang salamat sa advice nimo Pastor. Ako nang paminawon inig live nimo Pastor. Ayaw lang i-mention ang ako ngalan kay maminaw ko sa imong advice inig live nimo karon or onia gabi gikan ni Dodong. Ako ra nga ato rang gianggaan o gibutangan og Dodong og dili ni tinuod niya ngalan. Pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri sa ato nga panag-uban ang inyong mga bulawanong, mga tambag, mga maymay nga mao gikinahanglan sa atong igsuon nga ato rang ginganlag Dodong. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo nga mihatag og mikugi, mihatag og panahon sa pagtambag ug pagdasig sumala sa pulong sa Ginoo. Iblis ka sa Ginoo, iblis usab sa Ginoo nga atong mga igsuon nga susama usab sa sitwasyon sa ato ang igsuon nga ginganlan nato Dudong. Milagroso ka, o Diyos.
say mga pangutana, usas mga pangutana kanang unsa man pastor, ako ba nilang undangon pero dili maayo ang iyang gihimo. Kay ang mga karaan ako nga mga customer iya manggipangkuha o niya dili na noon mamalit nako, kumbaga dili na makapamalit niya ang iyang mga karaang customer kay direct sa supplier na lang. Murag kumbaga ba, murag pangangin na lang, murag inana bitaw. Murag og makaingon gikuhaan kag ginansya. Para wala na kay ginansya katong mga karaan nimong mga customer, para dili makuhaan og ginansya, diretso na lang supplier, inana ang dating, no? Sige. Ato nang tagaan og pagtaga diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang problema taon sa atong igsuon nga ginganlan lang natog dudong. Walay kahadlok o kabalaka. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Kainsaan mo. So klaro tin-aw na gyud kaayo ang mga mensahe may tungod sa problema sa atong igsuon nga ato lang ginganlag dudong, no? Nga matud pa niya aduna say kaila or dili lang kaila igsuon sa pagtuo nga nangayo niyag tabang para makapamaligya sab sa iyahang negosyo nga pagpamaligya sad. Murabag ka nang sama sa namaligya di sa merkado ba nga namaligyag isda unya sa dihang namaligya siyag isda dunay kaila niyang nihangyo nga tudlo iko unsaon pagpamaligya isda o niya tagai sad kog pwesto di sa merkado. Tuod kay igsuon pod sa pagtuo kumbaga iyang gitabangan nakakuha og pwesto o niya nakapamaligya pog isda. Na-enjoy pod kay matud pa dili pod mingaw na po igsuon sa pagtuo o niya pareho silang mo entertain sa mga tao pagpamaligig isda. Nga unsa man hinuon nga katong ihang mga karaang customer kana bitang hayluhon man ari mo diri kay bag-o ning isda nga akong baligya, ayaw mo diha kay lata. Murag inana bitaw ang dating nga ikuhaan kag panginabuhian, ikuhaan ka og kanang ginansya. Kumbaga makaingon ta nga ay undangon na lang ni kay dili naman igo ning ako ang kita income kay akong mga karaan nga mga customer di naman ko palitan nila kay muadto naman mo diretso naman dito sa supplier. Wala na. Undang na lang taan ni undang. Murag inana na lang bitaw. So bugat na siya nga hunaw-naon, dili na lang hunaw-naon para dili bugat. Bitaw pero di na malikayan labi na kung ang imuhang gitabangan ni uswag hinuon. O niya ang imong gitabangan malipayon hinuon. O niya ikaw magulanon. Matod pa diri ni Bilin Largo amping pastor sa imong biyahe. Kauban kanato. Maayong gabi, maayong buntag ni Bibian. Maayong buntag pastor, maayong buntag ninyong tanan. Naamoy mga advice pwede ra gyud nga inyo nga matagaag pagtagad kay ako ni siyang pisa-pisahon sumala sa mga pulong sa atong Ginoo. Ato ning tagaan og pagtagad sumala sa gitambag sa Biblia. Mayo nga buntag matot pa dugang na pod palig-on nga pulong wing sa wing gikan ni Ilano Nano wing all shop dugang na pod palig-on nga pulong wing isa maning wing murag masaag mo siguro ni si Bilin Largo ang buhi nga Dios Jesus Christ, amen, no? Buhi nga Dios. Siya nga namatay, siya nga nabanhaw, misaka sa langit.
ug nag-andam og dapit alang kanimo. Buhi ang atong Ginoong Hesukristo, mo nang siya lamang ang atong ampuan, siya lamang atong alagaran, ug siya lamang atong sampitog dalangpanan sa tanang panahon. Bisan sa kalisod kahamong gaway, atong Ginoong Hesukristo andam kanunay. Mayong buntag pastor, si Kobe Jan Sermona. Atot pag God is good, gyud makabati na pod pod kami pulong. Glory to God. God bless you pastor og sa imong pamilya og sa tanang followers ni Jesus. Nindot kaayo ning atong hisgutan karon mga kaigsuonan, kay naghisgot ni sa kahimtang sa duha ka klaseng tao. Tao nga mingtabang, tao pod nga gitabangan. Siguro sa imuhang pagkakristohanon na anak kay mga gipangtabangan. Kay usa sa mga gitudlo gidasig sa atong Ginoong Hesukristo, actually ang yawi sa panalangin pagtabang. Damor kang mutabang, tabangan ka usab. Pero sulayan ka kung sinsiro ba gyud kang mutabang. Sa unsang paagi na ay mga tao nga imong tabangan pero dili kantigong mutabang nimo. Na ay mga tao nga imuhang dasigon tabangan pero luyahon ka hinuon. Na ay mga taong tabangan ka pero dauton ka hinuon. Kana gipasinati na sa Ginoo sa imuhang pagkamatinabangon kung sinsiro ba gyud kang mutabang, no? Sinsiro gani ka sa pagtabang, tinud-anay gani ang imong tabang, dili gyud ka kaugtagam. Kumbaga di ka matagam. Pero kung dili ka seryoso, mga kaigsuonan, di pagani tunga-tunga sa imuhang pagtabang, mabati na nimo ang pagkatagam. Moingon na ka, adi na ko, I surrender all. Maayong buntag ni Bernadita Regis, maayong buntag pastor, dalaygon ang buhing Dios, ang pulong mo kinabuhi ko, God bless sa tanan. Maayong buntag nimo Sister Bernadita. Og alang sa tanan nga nagsunod na karon, ko tamong hangyoon sa mga makahimo lang. Pag-advise pud taon sa atong igsuon. Hatagan natong mga bulawanong mga hunahuna, makapadasig nga mga tambag, makapalig-on nga mapangapagmaymay, nga makahatag pug kaugmaon sa iyahang panimalay. May buntag ni Inday Dorlin in Cabo. Ato ni nga tagaan og pagtagat pastor. Kanindot sa imong diskusyon gabi sa paggamit sa Biblia o unsaon pagbasa. Amin pastor, maodyod ang akong ginabuhat og na ako'y problema mo ampo og mutik sa Biblia. Amutuki sa Biblia mo basa og ako jud masinati nga hawan akong dughan pastor. Mo ding na ay daghang mga problema para makabasa pug kag Biblia. Bitaw. Bitaw no. Ayaw po taon batasana kung naara kay problema isa pug kamo ampo og mutuki sa Biblia. Matod pa amin pastor, maodyod ang akong ginabuhat og na ako'y problema. Bisag wa kay problema, bisag na kay problema, wa kay problema, i-maintain ang pagbasag Biblia o pag-ampo. O ganing niingon si Ginoong Hesus, pag-ampo kanunay aron dili ka mo madaog sa panulay. Sa di pa gani mo abot ang pagsulay, ilikay na ka kay nag-ampo man ka kanunay. Pero kung mo ampo ka isa mo abot isa pa ka mo ampo kung naa kay pagsulay, amo nang dili gud katingala kung naay problema naay pagsulay para magsaga mag-ampo po ka kanunay. Bitaw no, ako ra nang giklaro Sister Inday Dorlin in Cabo. Salamat kay sa imuhang pagtagan. Si Estrelita Balaw kong matod pa, good morning pastor, og labi na sa imong asawa og anak. Pag-scroll na ko, kita dayon ko sa imuhang live. Dalaygon ang atong business, Dios, business sa kalat, no, business po ang tawag, no. Ang ginansya to as Ginoo o niya ihatag yun na niya kay para mana nato, no, kay kanang niingon man ang Ginoo nga kun unsay atong gibuhat atong madawat. Kay siya may tag-iya sa tanan. Matod pa, dili man kumukaon, dili man kumuinom. Nganong ihawan, hialaran man ko ninyo, anak.
ang pagpasalamat mo'y akong gihulat. Kay kanang mag-ihaw mog thanksgiving, pagpasalamat, kamo-kamo raman po'y mukaon ana. Kung imong lantawon gyud ang Biblia. Pero sa unang panahon mga kaigsuonan, ang halad sunogon o niya simhuton na sa Dios ang kahumot sa alimyon sa halad, no? Si Bilin Largo matud pa lang nimo dong ako rang tambag nimo lo dong ayaw pada sa kahiubos nga naa kay gitabangan. Unya mauna balos niya nimo padayon sa pagsampit sa buhi nga Dios. Unya ba sa Bible. Nindot pod ang gipaabot nga bulawanong huna-huna ni Sister Bilin Largo. Salamat kaayo Sister Bilin, no? Salamat kay sa imuhang panahon. Dong lang ni sa atong igsuon nga ginganlan ra natog Dodong pero dili maoy tinuod niya ngalan. Ato rang gitipiga gitaguan para po dili mabulgar ang tanan. Nga dong matud pa ay lang kahiubos. Kanang ay lang kahibol na kahiubos, mabati yun natong nahiubos. Nahiubos naman. Ayaw lang kahiubos dong. Na naakay gitabangan o niya maunay iyang gibalos. Padayon lang sa pagsampit sa buhi nga Dios o niya basag Bible. Saan man po pagsampit? Sa man po atong ato ang isulti sa Dios. Lord, panalangin itong tawhana. Unya damor manggi panalanginan. Damor hinuon po kang nahiubos. Kay mo manay giingon sa Ginoo nga, oy, katong mga taong nagpasipala, katong mga taong nagbiay-biay, iampo sila og panalangini. Lord, panalangini, nadato mang samot. Unya sa unahan mo yung kang Lord, nadato laki ng samot, ako hinuon na pobre. Di mo mang giampo. Pag-ampo po nga panalanginan sad ka, no? Ana lang mga kaigsuonan. Unya, pag matinod-anon sa Ginoo. Mayong buntag ni si Marie Aranio. May buntag ni mo Day Marie. Si Aranio. Good morning ninyong tanan. Kumusta mo diha? Day Marie, ang Dios magpanalangin. Og ni Vilinario Florentino. Mayong buntag. Arakel Bordin, Dan Shiar Pastor, Patimbaya Kos Merna Panso. Good morning. No, nindota. Kana bitaw mag-ampo ka sa Dios o niya mga ikag panalangin sa mga tao nga nagbuhat ni mog dili maayo. Unya ingon biya ang Ginoo nga tubagon gyud kaniya. Ihatag gyud sa Ginoo ang imong gipangayo. Dapat kung mangayo ka ana, ready po kang musudong mutan-aw nga gipalambo sila. Kay kung mangayo kag panalangin sa Lord panalanginin sila. O niya gipanalangin nagsamot niya naguol ka. Murag dili maayo. Dili sad maayo mga kaigsuonan ang imuhang gihimo. Nga ikaw ray naghatag og problema hinuon sa imong kaugalingon. Unsa may buhaton inani ni siya. Kung unsay imong gipangayo sa Dios para anang mga tao nga naghimog dili maayo, dapat gi-prepare nimo imong kasing-kasing, giutingkay nimo ang mga resulta niini kung imo nang masudong, imo nang makit-an, imo bang ikalipay. Mo unahag yun ang imong kaugalingon, pag-eksamina ang imong kaugalingon, alam-alaman nimo daan para dili ka makalitan. Kay kung mabugatan ka, daan na kang dunay problema, daan nga naa na kay kabugaton, unya na napoy kabugaton. Unya kato mga tao nga nagbuhat og dili maayo, gipauswag hinuog maayo kay imo mo puna nga giampo, imo po nang gihangyo. Mao na nga imo na siyang utingkayon kanunay. Lord, tabangi ko sa pag-examine sa akong kaugalingon. Nga kung pananglitan mauni akong pangayoon, kaya ba na akong dawaton? Malipay ba ko nga musudong? Gikan ni Bilin Largo ang nindot jud pastor ug mubasa jud ta sa Biblia pastor. Mo na nga ato gyud nang tagaan og pagtagad ang pagbasa ron sa Biblia.
alang sa ato ang igsuon nga ato rang ginganlag dudong no nga nangayo tawag advice kay dili pod maayo mga kaigsuonan tinuora kung sa imo lang sitwasyon pananglitan sa ako nang gikaingon ba na maligya ka og isda unya na ay nihangyo nimo kaigsuon sa pagtuo kauban diha sa imong pagsimba ka nga nihangyo ka og pwesto diha sa imuhang gipwestuhan unya sa diha nga sila na'y naninda, kauyog na mong duha. O ni uswag man noon. Nya ikaw nahimo noong ni us-us. Kaya ba nimo nang dawaton? Kaya ba nimo nang kanang sudungon? Unya, moingon ka nga, dili pod pastor oy kay kung gipauswag siya, pauswagon po ko. Unya dili uroy pauswagon ka kay gisulayan ka dapat ragyog kang sulayan kay dunay giandam ang Dios nga mas nindot pa nga negosyo para nimo ug nya dili ka ana andam na dili nimo madawat ang giandam sa Dios kay ngano man malain man ang imong dughan maghuot unya magbutok-butok kanunay makublaan kanunay makurdaman sige maminaw tas inyo hanga mga bulawanong hunauna si Inday Dorlin Ingkabot Tinsay matud pa amin tinuod jud na pastor maoy jud na ang tinuod dako jud ang pasalamat ko sa Ginoo nga iya ka gipadala nako sa kahanginan nga imo nga pagpanudlo sa pagpahimangno sugo jud sa Ginoo nga masabtan nako ang katuyuan ato igsuon ni admitar gyud taon siya nga tinuod lagi pastor isa ra ko mobasag Biblia kung naay problema unya isa ra ko mobasag Biblia kung naay mga problema ayaw taon po na ayaw po taon na ko anara nga isa ra ka mobasag Biblia kung naa kay problema nya isa ra mo ampo kung dunay problema amo na nga magsigi nagsunod-sunod ang problema kay gusto man ang Ginoo makigsulti siya nimo gusto man ang Ginoo nga makigsulti kaniya karon kay makigsulti ra man kag naay problema para daghang higayon nga imong ihatag sa Ginoo nga makigsulti ka magsunod-sunod ng problema ayaw ana manaaman og problema wala pakigsultihi siya. Si Pastor Carmen Mahilong Bantigi nga nanuka diha sa Sudlon 2 Cebu City dunay mensahe sa ako lang kon nakatabang ka sa imong isig ka magtotoo unya ni uswag imo Hinoo ng ikalipay og pasalamatan ang Ginoo kay siya man ang nitabang ang hitabuan ni Pastor Carmen inani ni siya kaning atong igsuon nga nangayo taon og advice tambag diri sa atong programa ingon taon siya nga naasay ang iyahang panginabuhian or negosyo kanang tigpamaligyag panapton unya dunay igsuon niya sa pagtuo nga mihangyo niya nga oy tug-ani ko unsaon pagpamaligag panapton kanang dili lang ko mamaligya diri adto ra ko mamaligya sa laing sitio sa dapit sa akong mama unya imong gitabangan imong gitudloan imong gidala dito sa imong supplier karon pila ka bulan ang nahitabo inani man ni katong imong gitabangan nga nagsugod nagpagpamaligya dito sa ilang sitio wala man niya tumana ang iyahang giingon nga adto ra siya mamaligya dito sa iyang sitio gisulod man niya gisudlan man niya or misulod man siya sa pagpamaligya sa panapton nga maupoy imong gitudlo diha sa imong lugar unya ikaduha pong problema ang mga karaan nga imuhang mga customer nga maoy mamalitay og panapton wala na mamalit nimo kay ihamang gidala ngadtos imong supplier mura bag kumbaga gikuhaan kag ginansya gikuhaan kag panginabuhian
Unya unsa may buhaton, muundang naman lang siya. Unya ang iyang gikagulan mao ni. Pero dili gyud maayo, pastor. Kumbaga naas kaguol, naas kasakit. Ay kung ikaw gipunuoy nahimutang mga kaigsuonan, maguol pug ka oy. Anoon kung nabatasan nimo nga moampo, mubasa ka kung naay kaguol, mo nang magsunod-sunod ang kaguol. Dili maayo ha. Si Ninit Suliman, good morning pastor, request kog song Ikaw ang Kusog. Sige ato ni nga tagaan og pagtagad. Ikaw ang Kusog. O niya atagan po natog pagtagad ang ato ang igsuon nga nangayo pod og tambag, no? Pwede ra gyud kaayo nga mo tambag mo sa inyoha nga kanang nas inyoha nga kasing-kasing o kaha mensahis Ginoo. Ato ra gyud nang i-welcome diri sa atong programa ang inyong mga advice. Maunay gikinahanglan sa atong igsuon. Awit mag-alangit, Ikaw ang Kusog. Si Bilin Largo na ay plano ang Ginoo sa kinabuhi ni Modong. Dodong na ay plano ang Ginoo sa kinabuhi nimo. Ang tinuod matagdaw doon ay plano ang Dios. Lamang kinahanglan ato na siyang tun-an atong sabton. Dili pod nato matun-an og sabtan kung kita bisis mga butang sa kalibutan. Muna nga sa atong kinabuhi, hatagan gyud nato ang Dios og panahon. Dili lang sa adlong Domingo nga mao'y atong nabatasan, kundili makigsulti ta sa tanang adlaw kay maunay gustos Ginoo nga nung kita giyang gipakatao. Usas mga problema sa tao gikuha sa tao ang adlong Domingo. Wala nooy panahon sa Ginoo kay giapas niya ang mga butang sa kalibutan, ang resulta kapildihan hinuon sa tanan. Muna ngayo tuguti nya imong usbon ang pamaagis Ginoo kay dili ka kausab ana. Di gyud ta kausab ana mga kigsunan. Naay mensahe diri pero napislit nako nawa man og kalit. Palihog usba ko nutong imuhang mensahe kay murag nawala og kalit. Sige akong pagitaon diri. Dara. Gikan ni Bernadita Regis. Naa sa negatibo ang huna-huna, pastor. Maunay babag sa atong pagtuo. Makahatag og kaluya hinuon sa atong pag-alagad. Isalig na lang nato tanan sa Ginoo, pastor, kay ang atong plano naapay labaw ang Dios nga nagkontrol sa tanang plano nato. Uy, nindot po kaayo ang mensahe sa atong igsuon si Bernadita Riches. Ang iyang nakit-an nga problema naas huna-huna sa ato ang igsuon nga si Dodong nga ang tinuod na agyod sa huna-huna kay naguna-una naman siya. Dili pod na aras sa huna-huna iya manggong nasaksihan, iya manggong makit-an. Kumbaga nasakitan gyud ang iyang kasing-kasing. Kumbaga kung imo nang utingkayon medyo na ay pagmahay nganong ako manggitabangan tanawa. Amurag inana bitaw ang dating. Anong ako mampong gitabangan, no? Nga tanawa tong ako ang mga karaan nga mga customer. Dili na mamalit na ako. Mudiritso na sa akong supplier. Gabita, no? Di na gyud ka makaginansya. Unya, kuyaw pagkaayo kung dako ang imong ginansya. Pananglitan o sa ka-items ni ginansya ka og 20. Aniya ka ng 20. Dako-dako naman gina. Pero sa mga inana agod nga mga kanang like sinina, mga inana nga mga gamit, murag gamay ram siguro ng 20, no? Siguro na 50. Dipindi na sa presyo kay presyo og usa gatos unya ginansya nimo 50. Pagkalisura sad. Siguro na may mga dipindi na sa presyo. No, dipindi na sa presyo. For example, magpresyo na siya og 2,000, 3,000. Naagod kay ginansya ng 50. Pero
na ay may mga maayong mo compute ana, dipindi man guna sa kanang presyo sa usa ka butang. Palanglitan ang imuhang gipamaligya by Ansel auto unya mo ginansya ra kag 50. Pagkalisura madamage pa lang ana mana. Ako lang tamong itagaag mga ideya ba. Kung ang imuhang produkto gibaligya nimo, like example pugong, sa mga babae pugong o kalo, pila ra may presyo anang pugong kalo nya ginansya nimo 50. Patungan nimong 50. Moingon po tao nang makapalit unya makabalo sa presyo, moingon ka nga awag dugaya po na nimo, dugaya po nang gigabaan oy. Labi wala sa Ginoo no. So salamat kayo sa inyong kuan tambak ingon diri si Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Amin pastor, salamat sa advice. Request awit makalangit kupte ko Ginoo. Sige ato ni nga tagaan pag pagtagad. Mintras naghulat-hulat pud ta sa inyong mga bulawanong mga mensahe alang sa atong igsuon nga si Dudong kinganlan ra natog Dudong pero dili maoy tinuod ni hangalan. Ato ra siya nga gianggaan atog Dudong kay maupo iyang hangyo diri sa atong panag-uban. Si Jocelyn Bagyo matud pa sa akong naagian sa ako ang kinabuhi. Managsama ni ana pero sa imong mga advice pastor. Kundi magampo ragyod sa tanang panahon. Ug basa sa pulong sa Ginoo kay Ginoo ragyod ang mo plastar sa tanang mga problema. God bless ninyong tanan. Ang tinuod mga kaigsuonan, doon ay mga advice ang Dios. Ang pag-ampo na agina, ampo ka karon. Niya sa pagtuon nimo nga Ginoo ray mo plastar sa tanan. Pero kung imo na siyang tukion, gitagaan tag authority sa pagdumala sa atong kaugalingon. Gitagaan ta, gitudluan, giplastada na tanan sa Dios, dihas Biblia. Kumbaga, ang angay natong buhaton og himuon, giyag-yag, kumbaga, giplastada na tanan. But ipasabot, ato na lang dawaton og atong ikinabuhi. Ang problema mao ni, ang giplastada sa Dios dihas Biblia, wala nato tun-i ug wala nato tagaig pagtagad. Kay naa nato sa atong pagtuo nga ang Ginoo ra gyud mo plastada sa tanan. Tagaan na tamog ang mga ideya. Magampo ra gyud ko pastor. Kay ang Ginoo ra gyud mo pahilona. Ang Ginoo ra gyud mo plastada sa tanan. Kabalo ba mo? Sa dili pa moabot ang problema, giplastada na tanan sa Ginoo aron ang problema imong malikayan. Sa dili pa moabot ang katalagman, ang Dios moingon tang ang Dios nay bahala ang tanang pamaagi sa Dios. Iyan ang gisulat sa balaang kasulatan. Ang ato lamang pagtuki, pagsakripisyo, sama kanang kung giingon ni Pedro, nagantos manggani ang Ginoo. Kita di na noon ta magantos, kantigong magantos sa pagbasag Biblia. Ang pagbasag Biblia mga kaigsuonan ug ang pagdawat sa pamaagi sa Ginoo, maunay pamaagi nga nasabtan nimo ang pamaagi o plastada sa pamaagi sa Ginoo. Ang buot na akong ipasabot mao ni, dili na tutugutan nga kana bitang murag mabatasan nato nga ang Ginoo ray mabuhat ana, ang Ginoo ray mo bag-o ana, ang Ginoo ray na ay giandam ang Dios nga panalangin. Mga igsuon, ang tanang panalangin sa Dios iyang gi-release na. Sometimes wala lang dawata. Una nga pinaka-klaro ang panalangin sa Dios nga iyang gi-release, Biblia, pulong sa Dios.
Diha sa pulong sa Dios kompleto na. Kung gusto ka nga malinawon, kung gusto kang malipayon, na diha tanan ang pamaagi sa Dios. Lord, tagai kog kalipay. Lord, tagai kog kalinaw. Unya wala nimo sunda ang Biblia. Lord, tagbuang akong panginahanglan nga makapaiskoyla ko sa akong mga anak. Unya sige kag pangutang kay sige kag pangibog sa mga butang. Pag-unsa man ang imong prayer. Mga igsuon, ako rang giklaro diri sa atong panag-uban. Aron atong makit-an ang tinuod nga problema sa atong pagdumala sa atong Pinoy-anan. Para sa dili pa moabot ang maong problema, imo nang malikayan. Kay wala mo anhi si Jesus aron magpasan kag problema. Ni anhi si Jesus aron malikayan imong problema sa ingon makadaig ka sa Dios, makasimba ka sa Dios, ang imong pagsayaw, ang imong paglukso, ang imong pagpakpak, ang imong pagkanta 100% para sa Dios. Usahay mo hilak ang tao kay napunos problema. Nanganong napunos problema kay ang Biblia wa basaha. Grabe ka simple. Si Gingging Simpron matud pa, kung ako ang nasa iyahang dapit, pastor, padayon lang ko sa pagtinda. Dili na lang nako huna-hunaon kung unsa ako ang natabang sa iyaha. Kay kining tanan nakita man sa Ginoo. Tua atas ato adjud hatagan og panahon ang Ginoo. Kay siya man ang tag-iya sa tanang butang sa kalibutan. Salamat kaayo sa imuhang bulawanon nga tambag Sister Gingging alang sa atong isuon nga si Dodong. No? Salamat kaayo Sister Gingging Simpron atong isuon nga nanukad sa Manila. So muna nga ayaw lang undang dong. Kay kung muundang ka, ang imong pagmahay magpadayon. Kay imo man ang dala-dalaon labi na kung makakita kag naa na po'y maninda mo ana imo nauna. Inaanam ta ko sa una pero kuhaan man kog mga customer. Ang akong mga customer nga diin ko magkaginansya. Wala naman mo palit diri nako. Kay ni diretso na mas supplier. Nasakitan, hilak na sad ka. Si Kilisti Pargan Ribas, si Ribulin, na morning all glory to God. Salamat sa kabuntagon karon dalaygon ang Dios. Si Arma Nunez, morning pastor from Davao City. Si Tatski Maluloyon Inok, ang tambag sa Ginoo og naay wala magsinabdanay isip mga kauban sa pagtuo. Akig husay ragid dito sa inyong simbahan. Isulti niya nga nahiubos ka aron mahusay magbuhat dayon mo og mga pag-ampo unya hupay sa tanan dalaygon ang Dios niining kabuntagon. God bless pastor sa tanan pagkanindota sad no sa bulawanong mga tambag mga maymay unya may pagkapuntog pagkaprangkapon. Nindot na siya no. Usahay muingon ta nga ay ampo lang nas Ginoo. Unya sa dihang giampo si Ginoon sila ka dato na og samot. Sige ra gyud kag ampo, sige ra po kag kaguol. Ikaw rin nalakan si ana lang. Sakto po ni nga tambag ni Tatski no. Salamat kaayo. Matot pa magsinabdanay ra gyud. Imo man ang igsuon sa pagtuo. Imo lago na siyang pakigsultihan uban ang gugma dili nang uban ang kahiubos kay kung magsulti mangguga musulti manggugag uban ang kahibos mukurog ka labi nag may sagol nga kaguol unya samot na gyud kung may sagol nga kasuko magkurog-kurog ka unya magkuna-kuna adi nakatarog kalitok bitaw no pero ay na pakigsultihi uban ang gugma. Aniya sa kunang gikaingon dapat imo nang hunahuna daan ang posible nga mahitabo. For example, singkahan ka, ayaw gyud isipang
igsuon sa pagtuo maning ka. Diri sa to programa wala gililo nga dunay duha ka klaseng magtotoo. Maningkahay og di pud kabalo maningka. Dunay duha ka klaseng Kristohanon, matinud-anon, dili matinud-anon. Dunay mga danghag, dunay po'y mga maalamon. Dunay mga buang-buang, dunay po'y dili buang-buang. Muna'y giklaro sa Biblia, mga kaigsuonan. Imagine na sila'y suga, na sila'y ana, na sila'y pulong, na sila'y nakatunan, na sila'y balaang espiritu, lamang wala lang nila pariya. Ang ilan lang kaugalingon. Muna nga, ato pong bantayan atong kaugalingon, o ato pong dawaton, madawat ba nato kung inana ang atong makitaan, inana atong madunggan. Dapat ready ka, magpakisayod ka before ka makig-istorya. Ana lang. Si Silver na Vilinario Florentino matod pa kay igsuong dodong. Nindot ni. Kining kaibog ug kasina kana buhat na siyawa. Paningkamutan nato na kung muuswag ang atong mga kaigsuonan, malipay ta og dayon nato, daygon nato ang Ginoo. Ang tanana amay panahon ingon sa Ecclesiastes. Iya karon panahon na muuswag, muabot gayod ang imuha sunod. Imagine naluoy ka niyadong, imo siyang gitabangan, tapos bulahan ang maluluyon baya. Karon pailob og pagpaubos og ayaw tuguti ang kasina na maghari sa imong kasing-kasing. Kay kana dili jud na buhat sa Ginoo, buhat na siyawak. Pareha sa giingong giya sa Dios kay Pastor Gideon, pauswagon ra lagi ka sa Ginoo. Tuuhi, maayong buntag ay pagkanindota, no? Salamat sa Ginoo. Ana lang, no? Ayaw lang kasina. Kanang kasina manggo dili na malimot sa iyang imong kaguol. Kana bitaw, kung naa kay kasina di man gud nimo malimtan ang panghitabo nga diin ka nasakitan. Nasakitan ka kay gikuhaan kag mga customer. Nasakitan ka kay wa na gyud taong kay ginansya. Ay mo nang nakahukom ka sa imong una-una nga amo undang na lang tingali pero di maayo iyang gibuhat. Igsuon ra ba sa amoang pagtuo? Murag dili nimo move on ang sitwasyon nga diin ka nasakitan. Unya kung dili ka maka-move on ana mga igsuon sa mga panghitabo nga diin naapektuhan ang imong kasing-kasing, timan ini nga di ka kadaig sa Dios. Labi na kung imong makitaan sa panahon nga magdaig ka niya. Daig ka, maayo ang Dios, maayo ang Dios. Paglingi nimo, naara pertigyong pagkabuaya ha. Wa na! Di na madawat sa Dios ang imong mga pagdaig, damor kang malakansi. Muna nga sakto gyud pud kaayo ang mga tambag no sa atong mga kaigsuonan nga pagkigsultihin na lang gyud. Unya klaroha, pero muna usapos mga tambag dawata ang posible po nga kanang madunggan nimo. Unya muna nga tuuhi nga ilahan na tong panahon. Kay murag nahurot na yung panahon. Bitaw no. Kanang kumbaga mga kaigsuonan, gisulayan lang ka. Gisulayan lang ka. Ana lang, no? Si Alfredo Idoria Ponce, matod pa, Pastor, good morning. Diha nimo uban sa imo mga viewers. Need na ko mga pag-ampo kanunay, Pastor, o proteksyon diriya sa laing nasod. Uban sa akong pamilya diha sa Pinas. Salamat, Pastor, nga naka-live per me. O diha ko maminaw sa imo. God bless, Pastor, uban sa imong pamilya. Akong isave ning imuhang mensahe para maampo nako ang imuhang kahimtang o ang imuhang pagpanarbaho. Brother Alfredo Idoria Ponce, ayaw kalimti ang Ginoo. Pasalamati kanunay kay ang Dios maayo sa tanang panahon. Sister Nars Boyan, good morning, maimbuntag og matod pa ni Kobe Chan Sermona. Ang amo na nga problema, Pastor, ma-share ko lang. Kini na apoy problema atong igsuon. Sige, pwede ra gyung i-share, no? Makasala man tong gitabangan, Pastor, kay ang iyahang giingon nga lugar wala man katuman. Nga
dito siya mamaligya. Dito manoon sa iya igsuon nga nagtabang pero iampo lang nato sa Ginoo kon unsay motibo sa iya gitabangan. Kay ang nagtabang ayaw kahiubos kay tanan na mahitabo may plano ang Ginoo. Ang plano sa Ginoo mga kisunan kanang Roma 8:28 bitaw. Ang plano sa Dios, ang makasinati, kumbaga ang makasinati sa plano sa Dios, kay ang plano sa Ginoo maayo mangyud sa tanan. Pero timan ang makasinati sa plano sa Dios, katong nahigugma sa Dios. Unya unsaon nimo paghigugma sa Dios kung galungot-lukot na kas imuhang isig ka magtotoo? Kay kung moingon ta nga nahigugma ko sa Dios, unya nagdumot kas imo isig ka tao. Ang giingon sa Biblia, wala ka mahigugma ana sa Dios. Unsaon nimo pag-ingon nga nahigugma ka sa Dios nga wa ka makita? Unya wa magani ka mahigugma anang imong igsuon nga nakakita. Unsa man ang gugma? Walay kasina. Kung nakay kasina, nakay kahiubos sa imong pagtabang wa katabangi, gidaot hinuon ka, ang may tabuan na, ang resulta na wa na kay gugma sa Dios. Muna nga kanang Roma 8:28, ang makasinati sa maayong plano sa Dios. Kay ang giingon diha, nasayod kita nga ang Dios naghimo og mga maayong butang, mao man siguro na niadtong nahigugma kaniya. Katuramang nahigugma niya. Unya ingon ang atong Ginoo, kung nahigugma mo nako, nagtuman mo sa ako mga sugo. Unsa may sugo sa Ginoo? Naamas Biblia. Mo ni atong tunaan kanunay ang Biblia. Nindot kaayo, no? Pero atong oras mga kaizonan, alas 6 naman, 57, ako na nga hisgutan pod, no? Ato nang hisgutan na karon. Doon na pa may mga bulawanon nga mga mensahe diri ako sa tagaan ng pagtagad. Si Chari Artiaga matud pa ang Ginoo adunay laing plano sa iyang kinabuhi sa pagkakaron dili pa niya masabtan. Pero sa umalabot nga mga adlaw masabtan ra niya og makaingon siya nga maudi ay nahitabo to kay naa may nindot nga plano ang Ginoo. Kanimo dudong. Ating positive lang gyud padayon pagtuki sa pagkat-on sa pulong si Ginoo pagkanindotan no pagpakat ng Ginoo. Nindot kayo nga mensahe gyud pod no. Inana naa may mga panahon nga dili nimo masabtan, dili nimo maapsan, ay lang kaguol, ay lang kahiubos. Katong na imong kaguol, imong kahiubos, imong kasakit, ingnan na to nga kutob ra to ato. Unya para dili na ka masakitan, dawata nga nahitabo to. Dawata to nga nahitabo to kay kung di ka kadawat ato, inigdaig nimo, mainumduman nimo, maguol na sad ka. Ikaw na po'y malakansi. Unang ating positive. Sakto kay salamat kay ni Chari Artiaga. Si Nima P. Silvano. Good morning Pastor Gideon. Glory to God sa pulong sa Dios. Ning kabuntagon dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Pastor, naa siya sa Bible basa sa Levitico 19 versikulo 18. Ato ning takaanog pagtagad. Levitico no mga kaigsuonan. Versikulo 19-18. Ato ning nga tagaanog pagtagad. 19 versikulo 18. Ingon din nga ayaw panimalos og ayaw usab pagdumot sa imong kadugo, ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong isig tao sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Kanindota sad no. Kung gitabangan nimo imong kaugalingon, buhatan nis uban. Ang problema, sige kag tabang sa uban, wala nimo tabangi imong kaugalingon. Maunay problema. Kitabangan po nimo ang imong kaugalingon para kay maumanay pattern. Mao bitaw na niingon ang Ginoo ba. Higugma ang imong isig ka tao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Wala mag-ingon ang Biblia nga kanang
atiman na ang imuhang kaugali, itiman nga na ang imong isigataw, pasagdahiran na imong pamilya. Pasagdahiran na imong kaugalingon, kang ginuray mo atiman ana. Dili na mao'y mensahe sa Dios. Ilat na siya. Naay mga pastor o kaha mga magwawali nga ilang pamilya wala taronga pagdala kay moingon ra sila nga ang Ginoo ray mo atiman, ang Ginoo ray bahala. Usay ang Ginoo ray bahala, imong patrabahoon ang Ginoo. Nga ikaw may gipialan anas pamilya. Ang Ginoo mo'y nagsalig og pagpial og pamilya diha nimo unya imurang ibahala ang Ginoo. Dili. Atiman na ang imong pamilya. Magwawali ka, pastor ka, atiman na ang imong pamilya. Isa pa ka mo atiman og laing pamilya. Kumbaga, kung nakapakaon kag mga tao, pakanadaan ang imong pamilya. Dili maayo nga hipokrito ka ng klaseng Kristohanon. Dili man na mao. Mao na usas ako ang nakitaan sa uban nga mga magwawali kaniadto. Grabe kay mo tambag, grabe kay mo mumaymay, grabe kay mo ampo, grabe kay mo tambag unya malumo mo tambag pero di as pamilya ambot lang utro pong tambangadan. Mao na nga giklaro ni Apostol Pablo dihas unang Timoteo kapitulo 5:8 man siguro na. Ang dili mag-atiman sa iyang panimalay o sa iyang mga parente o labi na gyud sa iyang panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuog mas dautan pa kaysa dili magtuo. Like example, usa ka magwawali. Muingon ka nga muwali ka sa pulong sa Dios. Ngadtos mga tao, ayaw mo pagpuyo-puyo, ayaw mo paglibin-libin, ayaw mo pagbisyo. Unya imong pamilya nagbisyo, naglibin-libin, nagpuyo-puyo. Usa imong pamilya. Kay kung mahitabo man gud na nga muatiman kag laing tao niya wala na to maatiman ang ato ang pamilya. Itawag ka nag flashlight Christian. Kabalo mo anang flashlight? Kusog kay mangiwag ngadto sa unahan pero sa tungod gingit-ngitan. Si Bilin Largo, ang nindot pastor na asyay kahiubos siya og nindot pastor og naa siya kahiubos siya jud mo muguol og mo sulti. Asyay mo duol og mo sulti. Ana, pakigsulti gud. Nalain ba ko nimo sis? Ana ara. Dodong. Dili tinuod niya ngalan pero naminaw man siya karon. Kanang sultihi itong imong gitabangan. Hangyo asan nga tabangin sad ko ay lang sa pamaligya dito niya. Ay lang kana ako mga customer ba tong mga karaan. Ay lang ko na. Ning ayaw lang tug-ani sa atong dealer, atong supplier ba. Unya kung nahurot na wa na poy mahimo no. Unang may nga ulahin ng tanan. Pero mo na kung gibuhatan kag dili maayo unya kanang imo ra gidawat tanan nya sunod imo ra pong dawaton asamot kag kalakansi naaroy minsay ang Ginoo ato rong hisgutan. Bulahan ang naghatag kay sinagdawat pastor so gitagaan niya og pwesto okay na kaayo nya nana poy mohangyo. Nya mao ra gyapon. So mo nay ato ang nga no, ato anang Tagalog pagtagad. Si Inday Dorlin Inkabutin say, wow, dalaygon kayo ang Ginoo pastor kanindot sang mensahe nimo gabi. Pastor, gakomen ko karon sa imuhang live. Usa nako ka dalunggan sa imuhang live gabi. Akong ginapaminaw kay pagkahuman kini na pod akon i-bluetooth pastor aron na apod paman sa mani sa pulong sa Ginoo maunay akong pagampo nga daghang malamdagan sa mensahe sa balaang kasulatan unang Timoteo kapitulo 3:16-17. Pinasahi pod atong isuon no nga
Ning comment siya diri sa ato ang programa pero ang iyang gipaminaw ang atong live niya kagabi pagkanindota. Na, salamat. Mahimuot man ko mga ikigsonan. May butag ni Maria Presente ni Bilin Largo. Mauna akong ibasa, Pastor. Lipitiko 19. Sige. Salamat kayo. Si Romilita Bugais Pilisco, maayong nga buntag. Amen, Pastor. Sideline listener na ako, Pastor. Mo replay raw sa ko. Sige. I-bless ka sige no sa pag-replay. Gregorio Kiring, Pastor. Maayong buntag ni mo, Pastor Gregorio Kiring. Matod pa. Amen, Pastor. God Family Ministry. Sakto ba na, Pastor? God's Family Ministry. Ang Ginoo, pamilya, kunya ministry. Muna yung sakto. Nganong una man ang Ginoo kay imo man siyang gisunod, dili man ang atong kaugalingon. Siyempre God first, siya gyud ang una sa tanan, kay siya may atong gisunod, dili man ang atong kaugalingon. Kay kung mosunod tas Ginoo, wala na gyud nato sunda atong kaugalingon. Naa ra gyud sa Ginoo tanan. Ang Ginoo may atong gisunod, ang giingon diha at man na imong pamilya. Higugma imong pamilya para doon na kay kusog kadasig sa pagbuhat ni ining ngadto upan. Bulahan ang naghatag kay siya nagdawat. Unya dili man ni mahitabong bulahan kay naay nahatagan ang gihatagan nakapasakit man unya wala man siya kamubuon. Uni ato rong tabangan. Unsa may mga mensahe. Unya kung naa na po'y magpatabang, iyan na pong tabangan, iyan na pong kaguol. Unya naa na po'y laing magpatabang, kay naa na po'y ihatag ang Ginoo. Unya iyang tabangan, siya na po'y malkansi, lain na pong kaguol. Amo ni torong hisgutan mga kaigsuonan. Sige, ato ning hisgutan mga igsuon para ato gyud maklaro. So alang kang Dodong, ako nga ato ang tambag yun sa atong igsuon nga si Dodong, ato pong listener dire, followers dire sa programa. Una sa tanan, ang imong buhaton mao ni naa sa Mateo kapitulo 18. Mateo kapitulo 18 versikulo 21. Mateo 18 21. Ingon din nga unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, kon ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon? Kapito ba? Si Hesus mitubag, dili kay kapitora, kon dili kapituan kapito. Dugay gyud mahuman. Dugay gyud mahuman mga kaigsuonan, kapito ag kapito. Amo na gitudlo ni Ginoo. Usa sa akong ika-advise nimo, Brother Dodong. I-release kanunay ang pagpasaylo. I-release kanunay ang kanabitang kapasayloan. Ayaw gyud tuguti nga wala nimo siya mapasaylo. Kanang word gipasaylo nimo siya. Kana bitaw nga kuan ikalimtan nimo ang iyang nahimo. Imo bang gidawat ba? Ang pagdawat usag yun na kawi nga ma-release nimo ang kapasayloan. Dawata to nga nahitabo na to. O niya usa sa angay nimong buhaton pakisulti siya. Kay dili man pod maayo nga sa imurang huna-huna gagipasaylo nimo siya. Dili po ka makatabang niya. Ang tinuod nga makatabang kaniya para makaamgo ug makabantay siya ug dili na pod niya buhaton sa lain. Imo siyang pakigsultihan. Imo siyang adtuon para makakaton. Kay kung dili siya makakaton, ang iyang gibuhat niya diha nimo nga igsuon kaniya sa pagtuo, nakabuhat gani si ana. Unsa pa kaha ngadtos dili niya igsuon sa pagtuo. Kung naay mga tao nga iyang buhatan sama sa iyang pagbuhat ni ana diha nimo, mayog prihan nimo nga iampo ra nimo.
Mao na mahimo siyang maapiki og delikado niya ang iyang kinabuhi. Labi na sa mga dagkong isyu, labi na sa mga dagko nga mga makaingon ta nga mga butang nga iyahang ibaligya, kumbaga dagko na mga presyo, dagko na mga kantidad. Para matabangan nimo siya, imo siyang adtuon, imo siyang sultihan, nga maunay imuhang nakita, imong nabati, imong nasinatian. Nya, liguna ang imuhang kasing-kasing o ang imuhang pagbati, labi na ng emosyon. Dapat ang balaang espiritu o ang bunga sa balang espiritu mao'y imong katunan nga mao'y maghari. Na ang gugma, pailob, ang kalinaw, o niya usag yun, kinahanglan ka antigo kang mudawat. Sunod nga ako ang hatag nimo, Brother Dodong, naa sa libro sa Roma. Roma, Kapitulo 12, versikulo 19. Ang Roma, Kapitulo 12, naghisgod na sa pagpangalagad sa Ginoo. Versikulo 19, nag-ingon nga, mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang Ginoo, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Kiniusan ni siya ka sugo alang sa mga taong nangalagad sa Dios. Kay ang kinadibok ang tema sa Roma Kapitulo 12 ang pag-alagad sa Dios. Diyas atong pag-alagad sa Dios, nagpasidaan na ang Ginoo nga biayon ka, butang-butangan ka, lutuson ka, daghan nga itong masinatian. Pero gidasig ta sa pag-ingon nga paglipay mo kay dako ang ganti nga giandam ang Dios alang nimo. Ayaw kahibulong ug miingon pagyod ni Jesus nga wala ka mag-inusara. Kay giingon usab ni ini ang mga nangalagad nga nahiuna kaninyo, ang mga propeta, ang mga nagsangyaw na kasinati og mas labaw pa ang ilang nasinatian sa imong nasinatian karon. So gilig-on ka sa Ginoo nga wala ka mag-inusara. Ayaw kaguol, ayaw kaluya. Inoon, usa sa mga pahimangno, ayaw gyud tuguti nga manimalos ka. Kay ang Ginoo ra gyud mo balo sa tanan. Ayaw sad pangita ang balo sa Ginoo nga maghulat-hulat ka nga, pamlagi balusin na siya. Murag nangita ka gaba ba? Ayaw sad. Ayaw pangita ang panimalo sa Ginoo. Nga magampo ka nga, Lord, ikaw na'y balos ato, Lord. Balusin to, Lord. Ayaw. Itugyan, ang word pagpanugyan, kana bitawng gisaling na nimo o gikalimtan na nimo ang tanan. Ang pulong pagpanugyan mao ang paghikalimot sa mga panghitabo. Imong dawaton ba? Mga igsuon, labi na gyud no sa kinabuhi ni Brother Dodong. Kay kung dili magud ka dawat ana, magantos ka, magniwang ka. O niya di ka kapadayon sa imong buluhaton, ingon nga alagad sa Dios. Sunod nga akong ika-advise nimo diha sa Lucas. Lucas 6, no? Lucas 6 ka bersikulo 27 hangtod sa 28. Unsay giingon dinhi? Sa Lucas 6, 27, 28. Ingon dinhi nga apan sultihan ko kamo nga ang namati kanako, apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Ang pinakabug-at ani kanang word panalangini. Ang pulong panalangini, mga kaigsunan, naghisgot na sa pulong sa Dios. Ang pulong panalangini ang tao. Dili lang pagdeklara, i-bless ka ni Lord. Kay like karon, moingon ko nga i-bless mo sa Ginoo. I declare blessing, I declare blessing. O niya, wa ta mo tug-ani sa pamaagi aron kamo panalanginan. Magsalir na? Dili. Kanang pagdeklarar nga blessingan ka, gitudluan kas mensahe sa pamaagi nga panalanginan ka. Moingon ka nga
i-bless ang akong mga anak, unya imo rang gipasagdan. Moingon kang i-bless Lord ang akong mga anak, unya wala nimo tudluis sa mga pulong sa Dios, wala nimo tagais mga pamaagi sa Dios. Ay kung ina nga ang imong gideklara nga panalangin, i-bless ang imong mga anak, nya wala nimo sila tagaig sakripisyo sa pagkat-on, pagtuon sa Biblia, pagbasa, mahitabo ang imong gideklara panalangin. Mga igsoon, speaking about i-bless sila, suginli sila silang sayo. Tudloy sila, pakigsulti sila. Kung dili gani mamati, ang giingon sa Biblia, palayo nila. Distansya ka. O niya, dawata para malimot ka. Kay kung dili ka kadawat nga naana, di ka kalimot. O niya, magpabilin nga, guol ang imong kasing-kasing, labi na kung makakita kanila, makadungog ka nga, gipauswag sila. Na! Magniwang ka ana. Karel Kansi. Muna nga, mga igsuon, pakigsultihi. Muna giingon sa Biblia nga, pakigsultihi ang tao. Panalangini og ang mutunglo kaninyo og pagampo kamo alang sa nagdaog-daog. Sunod nga mensahe nga akong ika-advise nimo Brother Dodo og ilabi na gyud sa mga kaigsuonan pod nga sama niini ang nasinatian nagkinahanglan mo ani sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 16. Ingon din pamati kamo. Pamati. Unsay giingon diha sa Lucas 11:28, bulahan ang mamati. Ingon din pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin og magmalumo sama sa salampati. Sama sa bitin. Kasagaran na ba nga atong nadungga na sayran ang bitin mangingilad, ang bitin kanang mao'y gigamit aron pagtintal, bakakon, mangingilad, nagrepresent sa kinaiya ni Satanas. Pero nganong gigamit man sa atong Ginoong Hesukristo ang kinaiya sa bitin. Bot ba isa pasabot nga mangilad sad ka, manglimbong sad ka para magmadaugon ka? No. Dunay dapit sa kinaiya sa bitin nga makatabang sa tao nga nag-alagad sa Dios. Kay ang giingon din ako nagpadala kaninyo sa mga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Kay ka mga karnero mapailobon, madinawaton. Dapat kaantigo kang mupailob, dapat kaantigo kang mudawat. Kay sama mas karnero. Ang lobo mga kaigsuonan naghisgot ni nagrepresentar na sa mga tao nga agresibo, malimbungon, dautan, maunay mga giingon ni Hesus nga mga lobo. Mga taong agresibo nga daling masuko, daling maglagot. Unya kana bitang murag humanon dayon. Unya grabe ka malimbungon, grabe po kadautan. Pero ang mga karnero, mga kaigsoon na nagpakita na sa pagkamadinawaton. Like ni Jesus. Sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan, ang iyang gidala, kahimtang o kinaiyas karnero. Muna miingon siya nga, nihangyo sa amahan kung mahimo kuha kining ko pa sa mga kasakit, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Naasas pagkamadinawaton. Now, ingon siya din busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin.
The word magmaigmat sama sa bitin mga kaigsuonan, mauni usa sa nga angay natong pamalandungan. Nabay kinaiya sa bitin nga pwede natong magamit? Yes, naa. Kay mauni gihatag sa atong Ginoong Hesus nga pamaagi, kinaiya, nga kinahanglan sa ato ang pagpangalagad sa atong pagpuyo sa kalibutan nga diin daghan ang mga lobo or matod pa daghang mga agresibo o mga malimbungon. Ang bitin mga kaisuunan, doon na say kinaiya kung imo na siyang tunan, doon na say kana bitang kakayanan, abilidad, nga makalikay day na siya sa mga katalagman. Maunay, kung imo na siyang tunan mga kaigsunan ang kinaiya sa bitin, dali kay na silang makalikay sa katalagman. Kung naay mga kadautan, makalikay day na sila. Dali silang makabantay og mga hulga. Nya dali kay da silang mo-adjust. Maunay, gusto sa Ginoo nga atong makatunan. Makalikay tas mga katalagman, unya makabantay dayon tas mga hulga, unya dali dayon tang maka-adjust. Kay kung dili ka maka-adjust dayon mga kaigsuonan, mapugos man ka. Maunay giingon, mapuno ka. Ug sa dihang mapuno ka, ay kuyaw na kay mo awas. Mauna nga, ang usa ka tawo nga sama kanato, sama kanimo nga nangalagad sa Dios mga kaigsuonan kus Ginoo. Kinahanglan kaantigutang mugamit sa atong emosyon. Dili ta angay magpadala sa atong emosyon. Maunay gipakita o pahinumdom sa atong Ginoong Jesucristo nga sa dihang manglakaw ta taliwalas mga lobo og kinaiya, mga lobo og mga kanang batasan, kinahanglan dili ta magpadala sa atong emosyon. Unya kinahanglan mga igsuon magamping ta sa atong linihukan. Ang bitin grabe na nga mo amping sa ilang linihukan. Dili na nimo sila mabalaan. Bantay mo nga dili kay ka magkamatikod. Grabe na silang magmatngon sa ilang linihukan. Nya kinahanglan gamito na to ang kaalam sa pag-atubang sa tanang klaseng mga tao nga muhimo og dili maayo or muhimo og mga pag-atake sa atong pagtuo o pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan gamito na to ang kaalam. Kabantay mo ang bitin kung imong tan-aon, kaalam ang iyang gigamit. Kahibalo. Kung ato lang tan-aon ang sinugdanan nganong nalibungan ang tao, tungod kay gigamit sa bitin ang kahibalo, ang kaalam. Ingon siya nga, dili na tinuod oy. Ang tinuod kanang dili mo mamatay. Hinuon mahimo mong sama sa Dios. But ba ipasabot mga kaigsuonan na pildi ang tao sa bitin? Yes. Sa unang tao nga si Adan og si Iba, napildi si Adan og si Iba. Mao nang misulod ang sala. Ngano man, wala man magpabilin si Adan og si Iba sa mensahe sa Dios. Wala man nila tipigi ang mensahe sa Dios. Iya man gi-entertain ang mensahe sa yawa. But ipasabot mga kaigsuonan, kumbaga, kining kinaiya sa bitin nga giingon dinhi, busa kinahanglan magmaigmat kamo sama sa bitin, kanang gusto sa Ginoo ba nga sa atong pagkinabuhi dapat na akay kaalam, dili kay emosyon lang. Moingon lang kag hilak lang ka sa Ginoo niya, wa kay kaalam. Gimurang gipasagdan ang pagbasag Biblia. Wala ka magpakabana sa pagtuki sa mensahe sa Dios.
Igsuon ko sa Ginoo, di ka makapadayon. Kinahanglan ka alam, kabantay mo sa gigamit nga pagsulay ni Satanas, Biblia. Sa dihang gisulayan niya si Jesus. Lamang, puno kaayo og pulong sa Dios si Jesus. Kay siya ang pulong sa Dios. Dili magsilbi ang kaalam nga naa kang Satanas may tungod sa pulong sa Dios ngadto kang Hesus. Mao na nga ingon si Hesus pag maigmat sama sa bitin buot ipasabot magkinabuhi ka nga naay kahibalo. Magkinabuhi ka nga naay kaalam, dili nang malimbungon ka sama sa bitin, dili na mo'y gipasabot nga manglimbong sad ka. No. Ang gipakita ni Hesus mga kigsunan nga aron inyong masabtan nganong miingon siya nga busa kinahanglan nga magbaigmat kamo sama sa bitin. Una nga akong gipahibalo kaninyo ang batasan sa bitin, dali na silang makabantay kung dunay mga katalagman. Dali na silang makabantay kung dunay mga hulga ang ilang kinabuhi. Dali na silang makatago. Dali na silang makalikay. Ug labaw sa tanan, dali na silang maka-adjust. Dili na sila basta-basta mo atake. Ang gikinahanglan, dapat kaantigutang mo kontrol sa emosyon. Dili ta magpadala. Kay makabugo man ang magpadala ka, di ka kaantigo kang mo kontrol sa emosyon. Mubitaw na mo ingon nga, sorry, nalimutan man nago, nalimot manggogo. Wala na kus kaugalingon. Kay nga naman, wala na, di na kaantigong mo dumala sa iyang kaugalingon kay grabe na ka emosyon. Kinsa may mga tao nga emosyonal kaayo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, munay dali kay makasala. Kana mga tao nga emosyonal kaayo mga kaigsuonan, dali kay na makasala. Nya dali nang malimot sa ilahang mga pakisaad. Muna nga sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sugo gyud na sa Ginoo nga mga idea nga gipakita dinhi busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sa masabitin o malumo sa masalampate. Buti pasabot gamita ang pamaagi, mensahe nga mao ang kaalam sa Dios. Dodong, aron dili na ni mausab sa imong kinabuhi, kung naa kay tabangan, pilia. Pilia. Dili kay magpataka ra kag tabang. Kung gusto ka nga dili masakitan, pilia ang tao nga imong tabangan. Ayaw pagsalig nga, magtutuo na siya. Maayo na siya. Uting kaya, the word pilia, Dodong, ako ning ika-advise nimo. The word pilia, ila-ilaha kung kaya ba niya, dili ba siya maggarbuhon. Yes, nakabalo ka nga, nanginahanglan sa niini. Pero, ila-ilaha siya. Kumbaga, kilatisa siya. Imo susihon nga, kung imo ni siyang hatagan sa manimo, kaya ba niyang i-manage? Kay kung dili niya kayang i-manage, di siya makalitan siya sa ginansya, makalitan siya sa ginansya, basig dauton ka. Aron dili kayo halata, ang imong mga karaang customer, iyahanggi, daiban, o gikuhaan kag customer. Mao nang gitudluan pod niya ang imong mga customer ngadto sa inyong supplier para wala na kay income. So dili siya angayan, dili siya tako sa kita. Nakalitan siya sa income, kumbaga. Muna nga susunod, Dodong, no? Ato ang nagpatambag nili. Kung mutabang man kani kag tao kay tahas man gyud na sa Ginoo, taas man gyud na nato nga gihatag sa Ginoo. Unya pamaagi na sa Ginoo nga mutabang ta. Damor kang mutabang, tabangan ka usab. Pero ila-ilaha ang tao nga tinuod nga makatabang ka. Kay kung dili nimo na sa ila-ilahon, ang imong tabang mahimo ng dili tabang. Kay mahimo man siyang dautan.
Mga igsuon, magbantay ta. Kung naa kay mga taong tabangan, ila-ila ha. Kung doon na ba sila'y kakayahan nga mo-manage, mo dumala sa imong itabang. Kay ang tinuod nimong tabang, tinuod yun nga tabang nila. Munang ingon si Jesus nga, pag maigmat mo, sama sa bitin. Unya ingon dahin dinhi, pag malumo, sama sa salampate. Now, ang salampate mga kaigsuonan, kung imo lang taon, kuha na siya, inosente na siya, dili prehas sa bitin mga kaigsuonan nga, ang bitin nagsimbolo sa kaalam. O sa lain nga mga pulong katalinuhan, sa Tagalog pa, katalinuhan. Unya, bahin sa salampati mga kaigsuonan, nagsimbolo na sa kinasingkasing nga pagkamatinud-anon, pagkahinlo o sa kalinaw. Kitang mga Kristohanon, dapat mauni ato ang batasanon, dala nato nga kinaiya. Maalamon ta, dapat na tay talino. Dili kay imuhang ikumpiyansa ang imong kaugalingon. Unya, mga kaigsuonan, inani ni siya. Dapat matinud-anon ka, magpabilin kang matinud-anon sa Dios sama sa salampati. Dapat magpabilin kang hinlo na akay kalinaw. Magpabilin kang putli. Dapat dili ka magbutang og dili maayong tinguha sa imong kasing-kasing. Labaw sa tanan, gamita ang imong utok. Dili kay ang imo lang emosyon. Makakita kag tao nga tabanganan, maluoy dayon ka. Gamita ang imong utok. Gamita ang imuhang mga nahibaluan. Ila-ilaha siya, hasasi siya, kilati siya kung ang imong tabang mamanage ba niya. Kaya kung dili siya ka-manage, mahimo siyang dautan, pasabta siya. Kaya kung dili siya ka-manage sa ginansya, magkuan man na siya sa dautan mo, ano man siya, nakuha yun ay ginansya, diyan ng bayana, diyan. Para gamay, para patas, di. Kuan na, kanang imo mga customer, hinaynayon ko na uguan. Nahinayon ko nagkuha. Muna nga, kay wala man, nakalitan man sa ginansya. Muna nga sunod gani, gamita ang kinaiya sama sa bitin nga malamon, na ay katalinuhan, pulong sa Dios. Like sa gigamit God ni Satanas. Pulong sa Dios ang iyang gigamit. Unya, gamita ang kinaiya sama sa lampati, ang pagkatinuod, ang pagkaputli, ang pagkamatinud-anon. Pabilin nga matinud-anon sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kay maunay tinuod nga makatabang nimo sa umalabot nga mga panahon. Magpuyo ka, kabuutan, magpuyo ka nga walay daotang tinguha sa imong kinabuhi. Niya gamita ang kaalam, ang pagkamaigmaton, aron makalikay ka sa mga katalagman, ug dili na ka masakitan pa sa unahan. Ayaw pag-ingon nga, sige, si Lord na'y bahala. Ikaw mo'y gipatrabaho, patrabaho na noon nimo ang Ginoo, humana ang tanan. Gibuhat na ni Ginoong Hesus ang tanan. Kita na po'y mo trabaho. Mobita na niyon, pag paning kamuti, kay ikaw iya naman sa Dios. Asa nabasa sa unang Timoteo kapitulo 6:11, kay ikaw iya naman sa Dios. Paning kamuti. Mahimo kang Dios nun. May pagtuo, may paghigugma. But ipasabot paning kamuti, magkat-on ka. Usahay man God sa Kristohanon. Maingon na, si Lord na'y bahala sa ako ang mga anak. Si Lord na'y bahala. Tinapulan man na. Tinapulan na. Dili na gusto og sakripisyo. Mao na nga, ang nahitabo, mga kaigsuonan, kanunay kang masakitan. Sinani ni siya, likay ang mga tao nga dili, kana bitang, kanang, likay ang mga tao nga, irresponsable, kung baga dili takos, wala sila'y kakayanan. Noon, ayaw kaguol dodong nga nahitabo na kay lison
lesson to learn na sa imuhang pagpangalagad. Sa ako nang gikaingon, dili ka ikaw ra ana ang nakasinati. Pati ako. Siguro ang uban nakasinati sad. So dili nato na siya kanon kanang dili ta magpabilin diha. Kay dili na makatabang nato kung magpabilin ta sa kaguol. Munay na ay mga kaigsunan nga moingon nga naay dakong plano ang Dios sa imong kinabuhi. Ana lang. Ako nagtuo nga naatay nakatunan mga mensahe nga gikan sa atong mga kaigsunan. Salamat po sa inyohang panahon higayon nga mihatag po mo og pagtambag, pagpasabot, mga bulawanong huna-huna alang sa atong igsuon nga ginganlan ra nato tudong sa iyang problema taon nga nawagtangan pud siya mga customer nga mga karaan kay gidaiban pud sa iyang gitabangan. Dili gyud maayo ang nasinatian mo na nga dili pud ta mosugot nga unsay atong nasinatian karon ato gyapong masinatian sunahan kay ang mahitabo ana wa pagyapon pud ta kakat-on. Unya di mapud maayo nga mga lagad ta nga wa tay nakatunan kay kung wa tay nakatunan unsa man puy atong itudlo sa uban. Mo nang moingon ko dodong no atong igsuon nga ginganlan ra tog dodong bulahan ka. Moing kung bulahan ka nga nakasinati ni ini. Unya para makabantay ka. No? Ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tawo imong gihimo sa larawan o panagway mo. Karong gabi di ko ka-sure kung maka-live ta kay naa ako sa Negros. Sa lumbang agisan Unya karong nga pizza 30 na apog Costumonoy bual-bual. sa agila. Sa Hunyo do na koy usa ka semanang wa gyud koy live kay kanang usa ka semana moadto ko sa lugar nga wa gyud signal. Magseminar ko sa mga pastor ug magtudlo ko didto ug ako sila nga kana bitaw nga rebyuhon mahitungod sa doktrinas kaluwasan. Si Alfredo Idoria Ponce ang bitin traidor. Ikaw pa'y balihon ang salampati yaman na kalinaw. Likay na lang na sa mga ingana nga mga kinaiya sa tao ato na lang na iampo. Tinuod traidor ang bitin pero maula gini nganong niingon man ang Ginoo nga busa kinahanglan magmaigmat kamo sama sa bitin. Magtrinaidor ta. Doon naman ko'y inana na siya ang bitin mga kigson ni Nies, traidor siya. Pero doon ay buot ipasabot, doon ay kinahanglan nga makita nato sa kinaya sa bitin. Dali siya makabantay sa mga katalagman sa kunang gikaingon. O niya, kana bitang dali po siyang maka-adjust. Dili siya emosyon nga. Kuan dayon. Kana bitaw nga humanon dayon dili. Si Lucy Soto daghan kitang nakasinati daghan kita nakasinati tungod kay manununod man ta ni Kristo. Pero magbantay sad ta. Mo na bantay ta. Dugay-dugay di ay ka mawala pastor. Karong lakaw na ko ron pagka Domingo balik na ko dire. Sabados gabi murag na anak ko dire. Pero sunod bulan murag us ka semana gyud tang wildlife kay magseminar man kog us ka semana didto sa ato mga kaigsuon mga pastor sa maong lugar. Oras atong programa alas 7:41 na sa kabuntagon og pasalamatan nato ang Dios sa mga pulong nga atong nakatunan og nasabtan diris atong panag-uban. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa atong matag kinabuhi. Padayon ang Dios nga mag-uban magaproteksyon ug magagiya, magatabang sa pagpahinumdom sa mga pulong atong nadunggan diri sa atong panag-uban. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong walay hunong nga pag-amuma kanamo, sa imong pagbantay, pagpanalipod ug labosanan sa pong pagtudlo. Daghan kay imong nakatunan sa imong mga pulong. Busa tabangi kami nga among ma-apply ug maikinabuhi ang imong mga mensahe nga diin nagpabilin karon sa among kasing-kasig gunahuna. Tabangi kami nga
ma-apply namo nga malipayon nga maikinabuhi namo kini nga matinud-anon. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan sa imong mga pulong. Ug among masinatian ang imong pagpanalangin kun ang imong mga pulong nga among nakatunan among buhaton. Busa tabangi kami sa pagbuhat niini nga dili lamang kutob sa pagbasa ug pagpaminaw sa minsay kundi sa pagtuman niini. Bless Ginoo matag usa nga malipayon, malinawon na ipakigdait bisan asa nga dapit. Bisan pa sa among pagbiyahe, salamat Lord sa imong pag-uban. Sa among pagbiyahe, salamat o Dios ikaw maguna. Ikaw ang Dios magiya. Lipay kalinaw, iya sa grasya, kagikan kanimo, among maangkog mabatunan. In Jesus' name we pray. Amen. Dalaygon ang Dios nga nag-uban og nagpanalangin kanato. Kini igsoon Pastor Gideon moingon usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hello guys, my name is Erwin Javier and welcome to my trading channel. Sana marami kayong matutunan na tips and guides sa akin, lalo na